Ang tag-iya sa yuta nga nangolekta og entrance fee sa mga moagi padung sa sementeryo sa Kambinokot. Bitataw nga dili ang iyang pagkapildi sa eleksyon ang rason sa iyang pagpabayad. Detalye sa report ni Alan Domingo. Mitumaw ang kontrobersiya sa road access. Human, nangayo og bayad ang tag-iya sa luna. Sa katawhan, 50 per head. Ang kami sa barangay, 100. Napildi man siya sa eleksyon. Eleksyon mo hinungdan. Kay wala pa eleksyon, di man ni mabuhat nga kuralon ang cemetery. Naresolbar ang isyo, human gibakwi sa tag-iya sa luna ang pagpabayad o giuli usab ang kwarta sa mga tao. Siya si Floro Arconada, ang tag-iya sa luna, napilding kandidato pagkakonsyal sa barangay. Giklaro niya nga dili ang iyahang pagkapildi ang rason sa pagpabayad sa luna. Gusto lang kuno niyang kuhaon ang pagtagad sa barangay pag-asikaso sa deed of donation na timingan lang kuno nga gihimo niya kini sa kalagkalag ug human sa piniliay. Ano sa imong gilansaran? Konsehal. Konsehal. O niya, napildi ka, tungod sa imong kapildihan na ni maluskas mga tao dire, kay kabutari. Wala. O niya mo na, nga nanguligta ka. Dili natin, oo. Ang sementeryo adunay 10,000 square meters nga donated sa mga ginikanan sa mga Arconada ug way labot sa donasyon ang luna nga gihimong road access. Sa phone interview sa kapitan sa barangay, bag-ohay lang na sumiter kanila ang papilis. Lakip na ang deed of donation o ila na kining gilihok. Musugyod usab si Kapitan Ray Lauron sa city government nga paliton ang luna aron himuong agianan sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.